O mga saging na nagdumili lagi pag pamunga gagmay na kay kuan kay tungod sa namur ng luod siguro nga kuan ang akong tresikat nga gipalit ya puhunan ako nga mga saging kung di pang baligya karon kung tresikat gikarnap mo nang karon ako ginang itaong ginang nagkarnap sa kong tresikat kay pahal kay ko kay halin ko itong saging nako sa gamay-gamay naghalin kay nakapalit ko si tresikat karon manimaas lagi ko karon pasangkit ano ko patayon ginako gyud ni ko kaya kita ko ha. Puta si Kara, oy gamit niya ba? Service, kargag uling, kargag kupras. Inindot kayo, magkapamasahiro pa yun ta. Tagiyan ni tagbog pangita. At uling, mga ako, yun yung sikat-sikat. Ako gina. Inindot kayo, kondisyon kayo. Ako sa parking, tunahan kayo. Para relax sa makay init yung panahon. Usor bro heat stroke. Delikado kay heat stroke karon. Daghan nga matay heat stroke. Munang relax puta pa nagsa. Eh, apa para? Healthy ta pirmi ba? Busa ko eh. Oh, tawa. Ba mo lagi na oh. Akong trisikan. Na, gida. Karon. Kanto hanap. Patay gid na ko kay. Ang auto ang akong motor. Boy ka Japon yo. Karon ang tresikat na sad. Karon ano katapusan gid ni tangan ron. Patay gid ako karon. Ako ndulo ron. Turko. Hoy, hop. Sama ka. Kay kinsa? Ako tagian ni akong kani tresikat imong karnap. Kay tagian ni. Oh, asa may magabatuon nga imuhan ning sikat. matuod. Mangita kang maturan. Ngo gida magkakarmas. Oh, siyempre nagdakog armas kay ana lagi pusilan tala. Burot nimo karnap ang akong kwan. Gikan sa auto o sa motor. Ay hantod karon ang kini sang akong tresikat na imong kwan. Asa lagi motor nga imuhan ning sikat, hamay mo imuhan ning naingali mo dire. Na, ako di mahitabo nga dinhi akong kwan. No, sani akong kwan. Ni ako'y kapaturan. Manaman. Kini, unsam ni, kini unsam no. ID. Oh, Ernesto. Oh, isa na. Ernesto sa muka. Oh, tama. Mukag naong. Oh. Kaya di ni kakalikod yun ni. Kay ako gini tresikat. Karon, parang di na ka pangarap og lain. Patsun talaga. Usilong ka. Ala. Relax.